Sometimes ang atong need mahimong want, nya ang atong want mahimong need. Ngano ka ha? Okay. Welcome guys, welcome. So, this is a short vlog. So, magisgot ta og needs and wants. Unsa ang need? Ay, ingon sila, ang need ko no, kinahanglan nimo aron mabuhi. So, like food, water, shelter, air, kana mga kinahanglan nimo aron mabuhi. While ang wants, bisag wa ka na, mabuhi gyapon ka. Oo. Cellphone na pislit. Kaya kung ang want ko no, imong sigurohon, over na, over. Diba? Pero kano sa mahimong want ang need? O kano sa mahimong need ang want? Sige, sugod na sa kano sa mahimong want ang need. So, we all need food, right? We all need food. Pero kung papilion ka sa buwad o sa burger, di ba nahimo na ng want ang burger? Pwede naman kabuwad na ka. You just need a food. Pwede na gani, kuhan, nga salin-salin. So, kung may yung need lang, bisan ikay pinakalisod sa kalibutan, okay ra ka sa gunsa. So, kung may ka, I have all I need, marag di ko mo to. Because you choose what you want. Yan. Kanang mo palit lang ka sa tindahan, ganahan di ka sa lami. So, mayon ka o clothing, mga sanina, so pwede rin yun o, basta na lang matabon sa imuhang, okay na ka na, you just need it. Pero nga nung ganahan ka o mahalon, bisan pa mo ka okay ni, pero namili ka sa, dugay ka ni gawa sa okay yan, oy. Kay ganahan ka, you want. This is what you want. Okay, na ato tas bali, kano sa mahimong want, ang need, ha? No, bali. Kano sa mahimong need, ang want lang. Ha? Need, raman na, ano na yung want? Want, raman na, need na, wala, libog na kayo. Okay. So, ang uban mo consider sa butang, want, mga things ba? Things, want, ra ko, no? Pero, kung naa kay sakyanan, you need gasoline. Kung naa kay cellphone, you need a load. So, nahimong need, pag-acquire nimo sa butang nga imong gi-want, ni kuyog ang need. Yes. Example, you want a house. Ganahan kag balay. So, nakuha nimo ang dako kayo o paborito o nindot kayo nga balay nga imong gusto. This time, you need kurente. Di na magandar tanang appliances nimo kung wakay kurente. So, nahimong need ang sa kabutang tungod sa imong want nga giuna. Pero, asa may mas nindot? Ang need o ang want? Dahil yun nadungog sa una nga, mas importante ang need. Kaya kung wala ka, napatay ka. Sakto eh. Pero, kung ang want imong sigurohon, sigurado ko, ligsan ang tanan need. Kung ang want imong i-pursue, ang imong need, maigo na daan. I hope na ako'y na-impart. Kung wala, sorry you guys.